Patay ang usa ka financial analyst sa usa sa mga locator sa export processing zone sa Lapu-Lapu City, human kini gipusil sa sitio Bukid-Bukid, Barangay Pahak. Usa sa mga residente sa dapit ang may pahibaw sa Lapu-Lapu City Police nga dunay usa ka wa mailhing lalaki nga nagbuyod na og nagkadugo sa pagsusi sa suko. Upat ka mga samad pinusilan ang nahiaguman sa 42 anyos nga biktima kinsa nasayran nga usa ka licensed customs broker. Matud sa Information Officer sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Captain Edsel Pitesio, nga sa ilang investigasyon, nasayran nga wala nag-practice isip customs broker ang biktima, kundi nagtrabaho kini sa usa sa mga locator sa MEPS isip financial analyst. Gani naka-work from home ang biktima. Busa nakugang na lang ang iyang asawa kung nganong napalgan na lang nga walay kinabuhi ang iyang bana. Gisubay pa karon sa kapulisan ang mga establishmento sa dapit nga posibleng adunay CCTV nga nakakuha sa panghitabo. Dili pa makatumbok ang kapulisan sa posibleng motibo sa krimen apan gipadapli na nila ang anggulo nga tulis tungod kay wala man mawagtang ang motorsiklo ug ubang gamit sa biktima. Yung investigation dito sa crime scene, ma'am. Ninaog ng panisiya, ma'am. Ninaog ni siya sa motor. Una siya gipusil, ma'am. Posible nga nag-istorya kay ang distansya niya gikan sa iyang motor, ma'am, sa iyang natumbahan, ang distansya man og mga 2 to 3 meters, ma'am.